Niatong Hunyo 19 ning tuiga tulo ka mga centenarian sa Davao City ang gipasidunggan sa City Government of Davao. Pinaagi sa City Social Welfare and Development Office kun CSWDO. Personal nga gitunol sa mga opisyal sa lokal nga panggamhanan ang plaque of recognition ug ang tag 100,000 pesos nga cash incentives ngadto sa mga benepisyaryo. Ang maong lakang sa LGU gidayig sa National Commission of Senior Citizens kon NCSC Davao Region. Sumala pa ni Philbert Brian Solesta, ang Project Department Officer sa NCSC 11, ang inisyatiba sa City Government of Davao angay nga mamahimong sumbanan soban pang mga LGU sa riyon sa pag-ila ug paghatag og importansya ngadto sa mga centenarians. Dapat punta no sa ilaha kay nakita po nila nga dako pong tabang gyud sa ato ang mga nag-milestone age ang pahalipay nga ginahatag nato sa ilaha. Nasayran nga ang paghatag sa mga pag-ila o insentibo subay na usab sa City Ordinance number 0727-21 Series of 2021 kon an ordinance honoring centenarians in City of Davao nga naghatag og 100,000 pesos nga cash incentives ngadto sa mga kwalipikadong Davaoenyong centenarians. Pinaagi sa mga ordinansa padayon nga gidasig sa lokal nga panggamhanan og sa NCSC ang mga pamilya nga iparehistro ang ilang mga katigulangan aron masiguro nga madawat nila ang saktong pagbili o benepisyo gikan sa gobyerno samtang sila buhi pa. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, The Music and News Authority.